Kani akong motor, di ko ni pasakyag lalaki. Ang priority ani, ang babae. Kainit. Unsa nang orasa? Malit yung guron ba? Sakto. Nasa tumboy. Ah, kanina lang ang sakyan. Boy! Oy, unsa man pre? Boy, biyahe na! Di ko biyahe pre. Sige na ba? Downtown raman! Dili lagi pre. Tanawa ra gunay mong naong oh. Kung angay ba na isakay diri ah. Grabe po yung tumuya, oy. Stricto man kayo. Di man pasakay anang tao. Ay, grabe. Unsa pagtunom sa akong naong? Endangered pieces? Ay dili man. Pero bawal jud ka mosakay sa akong motor. Sige na ba? Karon na bitaw ni? Na ba? Di lagi ko lakaw na. Di pasakay murag na impas utang ra ba? Sige, libak ka jud ko. Asa na mga chika ron oy? Mao gyud gituyo na ko ni palit ang reader para makikita kog laber. Malasa ni na plato sakyanan oy. Gani na masayro ra sa unahan. Gol. Wa jud mga respeto ni tawanan ni oh. Gitawag pa kog kol. Unsa man? Sakay ko be. Unsa pagtuon nimo sa akong naw, mamasayrohay? Tanaw na ko sa imo ha. Dili masayro hay. Murag snatcher. Hoy, pagtarong ha. Wa ba ka kay ko ah. Kita ka na ako mga patek. Grabe isugan ni angkol oy. Hoy, di lagi ko angkol. Sorry sorry dam. Lasa ka sa kuha, pagtarong ha. Kasi di ka kaabot sa iyong padulngan ron. Ah, grabe po kayo. Musakay ra mong tagani ko. Ingag di ko mamasayro. Sure jud ka, mis dako ako iplite. Di lagi bisan pagpakyawon ko nimo. Oh, kana unta to. Mupliti na dog dako. Di po mo sugot. Kinagod. Di lagi, maong pahawa na diri. Unsa kay gamit ana yung motor yaan, nagturno-turno nya di pasakay. Di ko gusto makita ng naong nimo diri. Basin makulata pa ta ka. Ah, grabe isugay. Bahala ka diya kung sakay rong lain. Nak, ay dyan mo pagkiat dito sa tungtuan ha? Agay pa, umagasalag sa mua. Mga kiat pa kay mong naong no. Sos, sabaan mo pa oy. Mong gidilata mo kay kani atong mga lawas, dili ni kansil pagkaon ang hisgutan. Tara tara tara. Pa, Sa malin. pa, wag ka pala baktas. Nila patag binaktas ba? Gulat ragod, mangitag-itag motor no. Dali na pa. Tara tara tara. Ay sabi, Oh, kana kana isa ka pamilyahan. Saro di niya napasakyon. Pakyaw man na, klaro kayo. pasakyan bebe. Mga tumig birthday. Na, nana po ni isa ka pamilyahan oh. Nagtuo gurog mamasayrohay ko. Ah, kortaan na siguro. Kay ultimo pakyaw di naman masugot. Wa man ko na masayro. Unsa man jud kay giatangan aning tumbuyan eh. Sa kadaghan-daghan ang aging pasayro. Pa jud misig isa gipasakay. Di na ba? Di ka maluoy sa muaon ako duha ka anak ba? Unsa naman ni oy? Imbis chicks akong ipangita diri, puro naman pasayro. Ay, sige na kol. Na wa na, wa na jud ni na mao ba. Te, pasakyan me be. Sige na ba kay mga pasmo ni akong anak. Tumilabot ako mapas mo. Sala man na nimo. Sala nimo kay di ka pasakay namo. Hmm? Ako apa sala. Ing nagdili ko mamasayro. Imuha yung sala og mga pasmo meron. Jud mo man lakaw. Ing nagdi ko mamasayro. Tara na tara na. Mangita taglay ka sakyan. Oh, mala. Mauni ako gipangita. Ya, Hoy, unsay ato? masayro na diha aya. Nah, ambot ana oy nagturno. Basta di masabtan. Tara nak. Unsay di masabtan? Sa wakas mo't makachika na jud ta. Sakay na. Oo ya, pili pa ngayon nimo. Ay, way problema na. Di na to na isgutan. Basta ikaw. Hala sure kaya? Layo-layo ba ako gadtuan? Bisan pag-asa ta maabot. Basta ikaw kung kauban. Wa na'y problema sa kuha. Ah sige, tara na ya. Hi, kuya ko. Tara na. Tihan ako karon adlaw, oy. Bahalag wa ko kumasayro basta makasika lang ko. Zaman. Pwede mo na og kadali ya. Kani, murag mauna niya akong gipaabot ba. Magunsa rin ka? Mangiyo naman ko kadali. Sige sige, dili na ako paabot ni mga. Huh, grabe. Murag karong adlaw akong pinakaswerte. Ha? Galasgaw ning chika ah. Tara na ya. Galasgaw bayot.